Good morning mga kaigsunan. Mayong buntag sa tanan o sa mga kabinatid churches, kabinatid pastors o nga kabuntagon na padayon na sabta sa pagtuki sa mga importante nga mga pagtulunan nga iyaha sa Ginoo. O at this point of time ni ako'y kikir sa likod. Usa ni sa mga anak sa kuang diakono dinhi sa simbahan, mga pamilya nga Bernardo og naa siya diri sa akong likuran og na gangyo siya nga i-shout out daw iyang papa. Okay? So shout out diay ni Brother Bernardo Tuason karon sa Manila. Asa ito nga o atong manawagan ng kadiyot iyang anak. Storya. Okay. Apang, musta ka diha? Musta ka dra? Kasimba mo na. Simba pa mo? Namingaw na ko ninyo. Namingaw na ko ninyo. Ngayon ako ninyo. Okay, mo to anak sa akong diakono nga dugay na nga panahon wa gyud niya makauban niya nga parents, pero ato lang ipoy sa Ginoo nga tagaan pa og dugang grasya kaluoy aron nga mapadayon ang isugdan ni Brother Bernardo nga pagpangalagad sa ato ang Ginoo padayon niya. So ninintag na karon sa kabuntagon natong hisgutan ang unpardonable sin. No? Unsa man ning unpardonable sin kung atong i-translate sa Cebuano, dili na gyud nga mapasaylo nga sala. Kung nagabase ni dinhi sa Mateo 12:31 hangtod kini 32 o Hebrews chapter 10 verse 25 down to verse 29. So usbon ako Mateo chapter 12 verse 31 up to 32 and Hebrews chapter 10 verse 25 down to 29. Ang ato nang sugdan sa pagbasa ang mga referensya nga naga-back up sa maong subject nga unpardonable sin. Matupad sa Cebuano, tungod nini nagaingon ako kaninyo ang tanang sala og pasipala pagapasayloon alang sa mga tao apan ang pasipala batok sa espiritu dili pagapasayloon. Og bisan kinsa nga nagapamulong sa usa ka pulong batok sa anak sa tao arang siya mapasaylo apan bisan kinsa nga magapamulong batok sa Espiritu Santo dili siya arang mapasaylo. Bisan niini nga panahon sa kalibutan, bisan niadto nga palaabuton. Grabe nga pagka istorya ultimatum gid pagka istorya higala igsoon. Dili gyud mapasaylo bisan niini presente nga kalibutan og bisan pa sa umalabot. Muna nga ato ning tukyon unsa ning nga sala nga dili na mapasaylo kay kung makasala daw ta sa anak arang daw kuno mapasaylo. Kasala ta sa amahan pwede pa mapasaylo, pero kung makasala ka diha sa balaang espiritu dili na mapasaylo. So muna ato ang dugukan o ato ang subay-subayon atong i-analyze o atong i-analyze aron nga makakuha ka og ideya o kinahanglan nato nga angay nato kining malikayan aron dili ta mahitumpawak nini nga maong silot nga dili na gyud wala na gyud pay chance nga maka-recover pa. Ato sang basahon ang Hebrews chapter 10 verse 25 hatod pa dinhi nga dili man nagsalikoy sa atong kaugalingon panagkatigom sumala sa nabatasan sa uban kundi magtinambagay ang usa og usa og labi na gayod kung ginatan-aw ninyo nga nagakahaduol ang adlaw. 26 kay kung magapakasala kita sa tinuyo sa human ta madawat ang pag-ila sa pagkamatuoran wala na'y halad tungod sa mga sala. Apan usak
ka makalilisang nga pagbuhat sa paghukom o usa ka kabangis sa kalayo nga magalamoy sa mga kaaway. Ang tao nga nakapasipala sa kasuguan ni Moses sa mapamatud-an sa duha kun tulo ka mga saksi mamatay sa walay kaluoy. 29. Daon sa ba kalabing mabugat nga silot, una-hunaan ninyo ang angay igasilot niadtong nakayatak sa anak sa Dios og nagaisip nga butang nga bastos ang dugo sa tugon nga nagabalaan kaniya og nakapanamas-tamas sa espiritu sa grasya. So mao ni atong subay-subayon higala igsoon nga kini di ay nga unpardonable sin tulok ka mga dagkong butang nga ato makita dinhi sa bersikulo 29 sa Hebrews chapter 10 nga nakayatak sa anak sa Dios. Ikaduha, nahimong butang nga bastos ang dugo sa tugon nga gibalaan kaniya ug ang ikatulo, nakapanamas-tamas sa espiritu sa grasya. Nabalikan na to ang nakasala ngadto sa amahan o sa anak, mapasaylo kini. Sumala sa Mateo 12:32 o 1 John chapter 2 verse 1 up to verse 2. Apan nakasala ngadto sa balaang espiritu, dili gayod mapasaylo. Sumala sa Mateo 12:32. Unsa kining sala higala igsoon, no? What kind of sin? Ang diretso nga pagtubag o direktamente nga pagsubay-subay na to nga angay nga itubag nini ang pag-undang sa pagsimba. Mao ni nga sala mga kaigsunan nga makomit sa usa ka tawo nga dili na gyud mapasaylo, unpardonable sin, ang tubag ang pag-undang sa pagsimba. Ngano dai higala igsoon? Kay matud pa sa Hebrews kaganiha nga atong gibasa nga sa panahon ni Moses nga makasala daw kuno mamatud-an sa duha kung tulo pagasilutan, pero unsa daw kabangis o ining mas grabe ni karon ginaw igala igsoon kaya dili na gyud mapasensya. Ang pag-undang sa pagsimba maoy nakayatak sa anak sa Dios. Hebrews chapter 10 verse 29 and Hebrews chapter 6 verse 4 to 6. Ang pag-undang sa pagsimba mao'y nag-isip nga butang nga bastos ang dugo sa tugon nga nagbalaan kaniya. Ato kani mabasa dinha sa Hebrehanon chapter 10 verse 29. Og ikatulo, nakapanamas-tamas sa espiritu sa grasya. So kini ato ang i-elaborate o i-emphasize pag-ayo mga kaigsunan ang kining tulo ka mga punto nga diin nakomitar sa usa ka membro diha sa tinuod nga iglesia sa ato ang Ginoo o naka-decide siya nga dili na siya mo simba, dili na siya mo padayon sa maong yang isugdan nga pagpangalagad o sunod-sunod na kini mga kaigsunan. Ngano kaha, no? Kay matod pa sa Hebrews chapter 6 verse 4 to 6 nga nakatilaw na unta, nakaambit na unta sa mga nindot nga mga pulong og nahinluan na pan nahimo kining walay kapuslanan og nahimong nakayatak sa anak sa Dios tungod kay si Ginoong Jesucristo. Iya naman untang gi-enjoy ang maong dugo nga giula para unta niya alang sa pagtabon og paghugas sa iyang mga kahugawan apan iha kining gipanamas-tamasan og nahimong nakayatak siya sa anak sa Dios. Ikaduha, ang usa ka membro nga niundang og pagsimba nagaisip nga butang nga bastos ang dugo sa tugon nagabalaan kaniya. So kay ang dugo sa ato ang Ginoo kanunay kining gi-provide kay iyan ning giula sa makausa, no? Itungod kay siya ang nipuli sa maong halad sa maong mga sala. Si Kristo ang nipuli instead mga karnero o kaisa ra na niya gihimo o wala na niya sige subli-sublia
o sa kada simba kanunay kining gigamit provision kini alang sa pagtabon o paghinlo sa tanan natong mga kahugawan. Apan subo pamalandungon higala igsoon tungod kay wala siya diha sa maong balay sa Dios o iglesia sa atong Ginoo o nahimo ng butang nga bastos ang dugo sa tugon tungod kay wala na niya kinahanglan. Piling niya hinlo na siya, piling niya wa na siya angay pa nga ikumpisal o wala siya angay nga gikinahanglan sa Dios, manang di na siya masimba, di na magpakita sa simbahan. O kining ikatulo mga kaigsonan nga makomitar sa usa ka tawo nga muundang sa pagsimba kay nakapanamas-tamas sa espiritu sa grasya. No? Nakapanamas-tamas siya sa espiritu sa grasya. Ngano man, tungod kay ang balaang espiritu o atong lantawon diri sa Biblia, ang balaang espiritu walay lain nga giindwell niya, mao lang gyud ang tinuod nga iglesia. Nga din diha ikaw nga nasakop. O ang iglesia sa aran nga dili biyaan sa balang espiritu ikumpot sa oras nga maguol o giyahan sa oras nga makonfuse mao kana ang papel o special operation sa Holy Spirit nga diin naa sa iglesia sa ato ang Ginoo unya wala na niya gikinahanglan tungod kay wala naman siya niundang naman siya sa pagsimba mo ni ang usa ka butang dili na gid pwede nga mapasaylo pa bisan karon nga panahon na og sa malabot nga henerasyon o kalibutan tungod kay nawalay bili ang pagpakamatay sa Dios. Si Kristo nahimo nang giatakan niya og ang dugo nga giula para unta niya wala kini na niya gikinahanglan og ang balang espiritu nga unta giyahan siya nga naa sa iglesia wala siya dinha mao na mga kaigsunan nga dili na gyud mapasaylo kung naka-decide na gyud siya nga mukalas o muputol sa iyang sarili o madispilo siya sa mao nga tinuod nga iglesia sa tuang Ginoo. Mao na nga unpardonable sin. Ug dili na gyud na siya mabalik basta ang Diyos Amahan na mao'y mag-prone sa usa ka membro nga diin na wala niya tagaig bili ang iyang pagkamimbro si Ginoo sa Kristo yan ang giisip nga nakayatak niya sa anak sa Dios ug ang dugo sa ato ang Ginoo wala niya kinahanglan na sa panahon sa pagsimba nga kinahanglan nga mangay tag kapasayloan nga gimatod pa sa 1 John chapter 1 verse 6 down to verse 7 nga dili mo undang sa pagfellowship ug nya naa diha ang law of cleansing o matod pa sa atong Ginoo imong atrasan dito sa verse 9 if you confess your sin he is faithful and just to forgive us our sin and to cleanse us from all unrighteousness. Unya wala naman niya kana niya gipairal diha sa iyang kinabuhi. Piling na siya nga wa na magkinahanglan og Dios o ang ihang Dios ihanang sarili o whatever kwarta o unsa ba ang ihang Dios kay di naman siya makaplagan sa maong panagkatigom kay kung imong atrasan ang Hebrews chapter 10 verse 25 dili daw kuno mubiya sa balaan nga panagkatigom di daw nimo sundogon tong uban nga namiya na mga kaigsunan na gipalakpakan pa so mga ni graduate na maguna kay wa na dili naman mo dalo dito sa panagkatigom di assembly kinaaman unta sa assembly o sa iglesia ang pagtinambagay sa usag-usa unya kumana sa Ginoo nga dili angay nga undangon apan nabutang ka sa punto nga wala na ka apil-apil, wala na ka nag-participate o wala na nimo kinahanglan na ang dugo sa ato ang bugtong anak sa Dios nga mounta na maghinlo o take note dili na literal nga dugo nga ihinlo ano sa man ka kita nga literal nga dugo nga mo'y gihinlo sa atong kahugawan kundi ang tubig higal na igsoon mao na symbolikal
sa paghinlo. Mao na nga ang tinuod nga Covenant Missionary Baptist Church nga nagpractice sa law of cleansing before nga mo sulod sa simbahan, aduna gyud mga paghinlo nga pagahimuon. Usa na diha ang kanang gitawag nga mikbi sa ato sa Hebrew word mikbi og sa ato nga common nga nga pinulungan rebaptism, kay naadunay sala nga dili makaya og dili makaya og simba, usa ka sala nga dili pud ka liable, contaminated ka, naka-feel ka og patay o sa mga babae girigla nya contaminated ka, so dili na siya madala og di po na siya madala og simba. Ay labi na gayud kung ang imong status alanganin kana sa imong relasyon sa Ginoo, daghan ka nag mga lapses nga nakomitar sa tubangan ni Ginoong Kristo, so kinahanglan gid na nga i-recover gid na imong sinina. Kaya ang bautismo mo ni pamaagi nga makasinina ka, no? O kinahanglan labhan nimo na sa matag karon ug unya nga nahugawan naman kana ang Revelation chapter 3, kung imong masabtan diha nga ang iglesia sa Laodicea naka-experience sila og rebaptism tungod kay si Kristo wala na diha sa sulod sa ilang kasing-kasing na ana sa gawas, og nahimo na silang hubo, og nahimo na silang hambugiro, miserable, kay wala na daw sila kinahanglan kung sa pa, pero matod pa sa Ginoo maghinulsol kamo, o otherwise tanggalon siya sa maong pakigsaad kung di siya maghinulsol, no? Kay hubo na wala na sinina. So ang pagsinina higala igsoon importante kay na tungod kay adunay tulok ka mga sinina nga diin atong masabtan diri sa Biblia. Una nga sinina nga mabatonan sa usa ka membro panahon sa iyang first baptism nga diin nasakop siya og matod pa sa Galatians 3 chapter 3 verse 27 nga if you have baptized in Christ, you have put on Christ, no? So nasakop ka og imo nang gisulob si Kristo o kinahanglan nga imuha nang i-maintain, that is the garment of righteousness. Apan kung adunay mga lapses sama sa iglesia sa Laodicea, kinahanglan gyud nga i-rebap ang maong tao. So ang iglesia sa Laodicea atong masabtan nga naka-recover kay wa sila gitanggal sa pito ka mga iglesia diya sa Asia, og ang faithful nga simbahan mao'y nag-alalay og dito sila nagpalit og dito sila nag-recover. Kabalo mo kinsa ang Philadelphia nga mao'y silingan nilang iglesia, mao'y nagsalbar o mao'y nag-alalay nila aron nga mabalik sila og makasanina sila pag-usab. Mga kaigsunan, para kining ubang mga membro sa iglesia nga totally na gyud, wala na gyud pag-alam, wala na pag-upgrade, wala na pag-upgrade sa ilang pagka-membro, o wala na nila kini gi-secure ang maong status bilang membro sa tinuod nga iglesia sa ato ang Ginoo. So ang nakomitar niya na unpardonable sin, dili na gyud mapasaylo daw kuno tungod kay wala na pulos ang balang espiritu, unta under siya sa surveillance o umbrella sa balang espiritu istorbo kay Alexon nga namis the face kasada nga under siya sa pagsubaybay, comfort sa balang espiritu, pag-guide o pag-energize, pero wala siya dinha. Ang dugo sa tuang Ginoo wala niya kini mapahimusli, nahimo na lamang kining butang bastos diya siyang kinabuhi, og si Kristo ihang giyatak-yatakan mo na nga dili gyud siya mapasaylo. Kung atong balikan ang Hebrews ang Matthew chapter 12, wala na gyud kapasayloan mga kaigsunan mo na. We have a freedom of choice, therefore the choice is in your hand, no? Balik-balik ka na lang sa Hebrews chapter 10 verse 34 hangtod na 39, o balik ka dito sa verse 25 nga
dili gyud biyaan ang panagkatigom diin sama sa uban nga namiya na. Muna nga sa diretso nga tubag unsa dining unpardonable sin at akong balikon ang unpardonable sin sa kasala nga dili na mapasaylo kana diyang miyembro sa tinuod nga iglesia nga niundang na sa pagsimba. Sa higalag son na aron nga dili ka makakomita og unpardonable sin, akong panawagan sa tinuod nga mga miyembro sa tinuod nga iglesia sa Ginoo ayaw gyud og pagundang og pagsimba. Kinahanglan nga updated gyud ka sa imong pagka-miyembro diha sa tinuod nga lawas sa atong Ginoo. 7 metaphor sa referring to the church, the house of God, the temple of God, the flock, the saints, the kingdom of Christ, mao na ang mga terminology sa grupo sa atong Ginoo. God, the bride of Christ. So you are no longer being a bride someday kung naputol ka. Apan kung kanunay ka nga nag-update sa imong relasyon diha tali sa lawas sa tuang Ginoo yang iglesia, so wala ka nakapanamas-tamas sa balaang espiritu, wala ka nakayatak sa anak sa Dios, o wala na himong bastos ang dugo sa tugon nga giula ni Ginoong Hesukristo. Busa mga kaigsunan, wala naman tayo igong panahon. Kini inyong ubos ng lagad manamilit si Pastor Arman Montero. Dili niyo kalimtan sa pag-subscribe, sa pag-like ug sa pag-share sa akong gamayng programa alang ma-update kamo sa every now and then sa ato ang pagtuon the gospel of the kingdom. Salamat. Bye-bye.